igsuunan. Adunay usa ka asawa nga gihagad niya iyang bana nga mangadto sila sa minteryo. Nibalibad ang iyahang bana. Nangutan ang asawa, nganong di man ka maadto og minteryo, dili day ka gusto ang atong mga kaigsuunan nga nangamatay atong iampo aron maadto siya sa langit. Nga dili day ka gusto matug langit. Gusto day ka maadtog impierno. Kung mamatay ka, way moampo sa imuha. Kaya dili man ka moampo samtang buhi pa ka ngadto sa mga patay. Maimpierno gyud ka ana kung ikaw na panahon na nimo. Gusto day ka maimpierno. Ningon ang bana, naanad naman ko sa dugay natong panagtipon. Mga kaigsuunan, kung miserable ang ato ang kinabuhi, asa man ta gusto moadto. Asa man ta gusto mo tago kung puno ta sa problema, puno sa kabalaka, puno sa kahadlok ang ato ang kinabuhi. Dili ba gusto nato moadto sa usa ka pribado nga lawak? Matag usa ka nato nagkinahanglan niini, no? Usa ka lawak nga ato ang kapahulayan, no? Tong trabahoan o studyhan ba sa mga estudyante, atong tulugan, no? Og dito nato makit-an ang ato ang gipangita, no, nga ma-relax ang atong hunahuna na ay kapahulayan na apoy mura ni siya og utlanan usab, no, nga ang uban dili na makahilabot kanato sa ato ang pribado nga kinabuhi na inay kinutuban ang ilahang pagpanghilabot sa ato ang kinabuhi kung kita adunay pribado nga lawak, no. Ako kining naisgutan mga kaigsuunan tungod kay nianing adlaw diha sa atong ibanghilyo ato manggong nadungog nga si Jesus naghisgot nga siya nagandam na og lawak alang kanato ngadto sa langit. Busa nangutana si Tomas kaniya kung unsaon pag-adto ni adtong dapita. Og si Jesus mitubag nga siya ang dalan, siya ang kamatuoran, ug siya ang kinabuhi. But pasabot mga kaigsuunan, kita nga mga sumusunod ni Kristo, bulahan kita. Bulahan kita nga adunay usa ka lawak nga maanindot nga nagpaabot kanato ngadto sa langit. Kay matud pa ni San Pablo, diha sa ikaduhang pagbasa, si Jesus maningkamot gayod nga kita dili mahimulag ngadto kaniya. Iyang paniguruhon nga kung kita magpabilin diha sa atong pagtuo kaniya, mahiabot kita. Ug mapuhon o sunod nga sa maabot nga panahon ngadto sa maong lawak nga gitagana alang kanato. Sa dihang kita mabunyagan, kita nahiusa kang Kristo. Busa ang maong pagkahiusa nato kang Kristo, mo'y naghatag kanatog kasiguruhan nga ang maong lawak maihatag unya kanato. Nakamatikod ko nga dinhi sa Sugbo, kung adunay usa ka high-rise building nga ipatukod sa usa ka prime lot, no, mag-ilog no ang mga tao sa pagpalit sa mao nga mga condominiums o mga units aron sila makaangkon og usa ka maanindot, no, og pribado nga lawak. Ingon man usab kung adunay ipatukod nga bag-o nga subdivision og kini nahimutang sa usa ka prime lot, no, mag-ilog usab ang magpa-reserve og usa ka espasyo para kanila, no. Kung kita maningkamot nga makabaton og usa ka nindot, no, nga puy-anan nganhi sa kalibutan, labaw unta natong paningkamutan nga kita unya, no, makabaton
o ato ang panalipdan ang maong lawak nga giandam na sa atong Ginoong Hesus alang kanato ngadto sa langit. Nianing adlaw ato ang gihandom ang tanan natong mga kaigsuonan nga nangamatay. Atong iampo nga sila makabaton og kapahulayang dayon. Sila karon nagpanaw na padulong ngadto sa kinatibuk ang kalipay, kinatibuk ang kalinaw nga maangkon sa usa ka kalag nga mahiusa ngadto sa Dios. Apan sila samtang nagpadulong sila sa maong panaw pabalik ngadto sa tinubdan sa atong kinabuhi, si Hesus nagbooking naman sa ilahang room didto na anay reservation. Pero kana bitang maadto na ta sa ato ang gipa-reserve nga room sa usa ka hotel, sa usa ka beach house. Di ba ato pa man yung kuan panigurohon nga makaabot jud ta didto, no? Nga nag-abot nato didto, magdahom niya ta, nya wala di ay tay room nga nakabook. So ato gyud na siyang panigurohon. Mao pod ni atong gihimo karon sa panahon sa adlaw sa mga minatay, no? Nagampo ta para sa ilahang kapahulayang dayon atong gi paniguro ang na-reserve nga booking nga unya mapahimuslan kini sa atong mga kaigsuonan nga mihalin na ngadto sa laing kalibutan. Nasayod kita nga ang sala aduna gyud siya'y silot. Nya ang usa ka patay dili naman na siya makapangayo og pasaylo sa iyang sala nga nahimo. Maong kita, no, ang silot nagpabilin man ng atong gihangyo gyud ngadto sa Ginoo nga katong sala dili naman makapangayo ang patay pasaylo, katong silot atong hangyo ng Ginoo kay siya manggiluluyon man nga ubos-ubusan, no? Ang katong nga silot hangtod nga ang maong silot, no, ma-satisfy, no, maghinlo ngadto sa kalag nga nakasala aron siya makasulod na ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ato kining gihimo dili tungod kay gusto kita mao ang muluwas sa mga kalag nga nangamatay, kundi atong ipadayag ngadto sa Dios ang atong dakong pagtuo sa iyahang dakong kaluoy. Kay kung dili maluoy ang Dios kanato, dili gayud kita maluwas. Ang kaluwasan nakadepende sa iyahang grasya sa kaluoy alang kanato nga mga buhi ug alang kanila nga niuna na kanato sa ilahang panaw pabalik sa gingharian sa Dios. Sa ato ang pag-ampo karon mga kaigsuonan alang sa atong mga kaigsuonan nga nangamatay na, nga makabaton sila og lawak ng kapahulayan ug malinawon ngadto sa langit, atong hinumduman nga nianing panahona daghan jud ang nawad-an og mga lawak tungod sa bagyo, tungod sa flash flood, no? Daghay balay diri gali lang sa Cebu, diha sa Busay, so naay napulbos nga mga balay tungod sa landslide, no? Sila nawad-an og lawak, so nagantos usab sila. Nianing panahona ang atong mga kaigsuonan nga biktima ngadto sa Mindanao, sa Maguindanao area, no? Ug ato usab nga mga kaigsuonan nga nangatulog diha daplin sa kalsada, wala sila'y balay nga kapahulayan. Napud tay mga kaigsuonan nangatulog lang dito sa ditso sa sementeryo, wala gyud sila'y tarong nga lawak. Kung tinuod nga kita naghandom nga makaangkon og usa ka lawak ngadto sa langit nga gitagana ni Hesus alang kanato, ato usab nga pasudlon ang ato ang Dios diha sa atong kasing-kasing. Hatagan ta siya og luna. Hatagan siya og lawak nganhi sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Matud pa ni Venerable Teofilo Kamumot, ang Dios naa sa atong kasing-kasing. Naa ba gayud siya? Naa ba siya lawak? Nganha sa ato ang kasing-kasing sa ato ang kinabuhi. Kay kung naa,
kita usab maningkamot nga ang mga way lawak walay kapuy-an nato nga makaigsuunan katong mga gipang demolish dili to nato sila pasagdan no? Nga sila magkinabuhi og kinabuhi nga miserable ni aning kalibutan. Kay kun adunay lawak ang Dios sa atong kinabuhi, kita usab makabaton og lawak ngadto niya sa iyang gingharian. Hinaot unta nga ang mga kalag sa atong mga kaigsuonan nga nihalina sa laing kalibutan makabaton og kapahulayang dayon. Hinaot pa unta.